Pwede na mag-vlog dire? Okay, let's go. Pwede daw stay dito. Wow! Ay, butterfly ko ano. Swimming pool. Ay, playground no. Hey guys, welcome to my vlog. Nami dire sa I don't know. Basta kayo nagsuri-suri mi sa Aurora. Sa Aurora Boulevard. 7A Bistro. Pwede na mag-vlog dire? Ito ka ba sa pakalan nga Bulacan eh? Sa sige ko katagbo na mo. Millions na siya. Millions ni. Millions no. Kaya marag tungod sa kadaghan niya kay itawag siya millions. Maro mo guna na millions. Soldo yan to. Enjoy ko to. Sila. Wala sila. Sila dire? Wow. Morning. Balay ra ni direte? Private ni sila. Sa retagyan. Pwede mo stay? Ano? Ay, okay. Pwede daw mo stay dito. Wow! Stay ta tara! Kana butterfly? Nadiha mo. Todo do. Pwede lilion. Ang sanctuary. Sure kung na-open pa na siya kay Murad. Basin close pa ni. Basin breeding season na. Ay butterfly ko ano. Butterfly sanctuary. Naligi lang gam sulod. Dili nila kano ng butterfly. Makasal ka dito no? Hindi na magpakasal. Swimming pool. Oh, si auntie nga gwapa. Ini. Mas gwapa ka auntie. 500 lang nga cottage oh. Ay playground no. Artificial, romantay nito. Oh, pero nindot gyapon aesthetic. Kuya, nay sa kasal ka. Uno. Feeding. Wala fish feeding. Ay mo tan-aw raw. Naanad dito mo isda o, nga pakanon. Hindi na. Moro to guys. Bye-bye. Guys.